Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 25, bersikulo 1 ngadto sa 13. Si Jesus misugilon ngadto sa ihang mga tinunan og usa ka pasumbingay niadto unyang adlaw ang paghari sa Dios may sama niini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga og nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi na kadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kamig jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kon manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan og pagpalit kamong inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam ni kuyog kaniya sa pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal og giserhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo ay gunikaw o Kristo.